Unya karon atong hisgutan kining gitawag igsuon kining sa adlaw sa hukom. Praise God, naghisgot man gud igsuon og hukom, no, sa adlaw sa katapusan. Praise God, dunay hukom. Muna nga ang matag usa kanato mga higala, dili ta angay nga magkumpiyansa, dili ta angayan nga mo kana agad ibang magsalig, no, nga samtang buhi pa ka, samtang napakay kusog, magsalig ka nga kusgan pa ko karon. Unya tungod no sa atong pagsalig sa atong kagalingon, nahikalimot nga doon na dahil tayo kinutuban. Unya pinaagi niya na nahimo igsuon nga niabot ang panahon nga ang tao mamatay. Unya sa iyang kamatayon, hallelujah, diha na igsuon ang hukom, no? Bisan gani igsuon ang katong mga nangalagad sa Ginoo, or what I mean is katong mga buhi pa, no? Ang mga buhi pa pag hukman magani sila sumala sa nahisulat sa balaang kasulatan, no? So ang mga buhi sumala sa Biblia dili man maagi kamatay, pero alid-an lang. Pagpasabot sa kalit igsuon, mahimo ka igsuon ma-change ka into spiritual igsuon nga di nakagutmon. Praise God, di nakabation og kasakit, tanan igsuon. But pasabot dunay inigbalik sa Ginoo, dunay mga tao nga dili na mo agi kamatayon, pero naay i-change sa ilang kaugalingon igsuon nga di na siya may sama sa usa ka normal or natural igsuon nga tao nga kanang mobati sa tanan nga bation, no, samtang buhi pa siya. So karon ang mga patay usab, no, sumala sa ato ang mga bersikulo nga atong gisgutan. Ang mga patay sa adlaw sa katapusan sumala diha, no, sa pinadayag, no, ato gining gibalik-balikan ni pinadayag tungod kay mao gini igsoon ang panahon, hallelujah, nga doon na magoy hukom nga ipahamtang ang Dios. Sumala sa pinadayag 20 bersikulo 12 nga diha igsoon sa adlaw sa katapusan ang mga patay kag may og dagko, bisan pa man igsoon katong mga wa nangamatay kay na panahon na mag-usa magitantanan, no, sa adlaw sa hukom mag-usa man tantanan igsoon pag kana ganing paabot sa hukom sa Ginoo. Unya diha sa maong bersikulo, sa bersikulo 12 nga ang mga patay igsoon gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa basahon. So doon na diha tay basahon igsoon nga diha nakasulat, no, ang hukom sa Ginoo. Unya ang hukom sa Ginoo igsoon nakasulat sa basahon, og unya ang hukom igsoon pinasikad, no, sumala pa sa babasa diha sa maong libro, pinasikad sa ilang binuhatan. So ang matag usa gikinahanglan sa igsoon nga di magsalig sa kagalingon. Ang matag usa gikinahanglan sa nga mabuhat siya uyon sa kabuton sa Dios, no? Way pagsalig sa kaugalingon, magbuhat siya uyon sa kabuton sa Ginoo. Nganuman tungod kay sa adlaw sa katapusan, hallelujah, praise God, kitang tanan igsoon moatubang kita sa hukom sa Dios, no? Abot pasabot igsoon dapat dependent ta. Dili ta mahimong independent sa atong kagalingon, dapat dependent kita diha sa atong Dios. Nga naman igsoon kay ang Dios igsoon mao kay maghatag nato og hukom sa adlaw sa katapusan. Reply si Pangging. Sa adlaw sa katapusan, no, ang Dios mao kay maghatag nato og hukom mga igsoon. Unya ni anang panahon na sa adlaw sa hukom, praise God, sumala pa sa Mateo sa pinadayag 20 bersikulo 12 nga hukman kita sumala sa atong mga binuhatan. So mo na igsoon, no, nga nagsugod kita, no, sa ato nga topic, praise God, nga ang tao, hallelujah, sa adlaw sa hukom dili, hallelujah, pinaagi sa imong pagtuo, kundi pinasikad lang gid igsoon. Dili lang, no, what I mean is dili lang igsoon pinasikad sa pagtuo hukman ng tao, kundi pinasikad igsoon, hallelujah, sa buhat, no? Tungod kay ang balaang kasulatan, praise God, naghatag nato igsoon og kana baga ni ibang giya igsoon nga ang kanang pagtuo lang, praise God, nga di ka mabuhat mo nay usa ka paagi igsoon nga sa adlaw sa katapusan mahimo possible gid siya nga mahimo kang alanganin ka, no? Kumbaga kung dili gani kompleto, kung incomplete gani ang imuha nga kanang kuan, gitawag nato mga igsoon og imong pagsunod sa kabuton sa Dios, maabot ang katapusan igsoon nga maalanganin jud ka, no? So gikinahanglan jud kay igsoon kay atong
mabasa nga sa adlaw sa katapusan da igsoon hukman magita sumala sa atong binuhatan, no, para pero wa na magpasabot diya nga pinaagi lang sa binuhatan nga naman pinaagi igsoon sa imong binuhatan. May akong ginigsoon nga ang imong binuhatan is response kana sa imong pagtuo. Kung ang tao walay pagtuo, praise God, dili mahitabo nga siya mobuhat, no? So pinaagi sa imong pagtuo, dunay kanang gitawag igsoon og kana agad ibang gitawag og binuhatan or buhat igsoon nga response or kana agad ibang ganing bunga sa imong pagtuo. So nahimo igsoon ang binuhatan pinasikad sa imong pagtuo, no? So karon igsoon sumala pod sa uban nga mga bersikulo, praise God, nga ang tao igsoon gikinahanglan gid siya, no, nga moagi siya og mga kasakit aron igsoon makaadto sa gisaad sa Dios nga kinabuhing dayon. Praise God, ang tao igsoon sumala sa Biblia moagi gid siya mga kasakit, kay pinaagi igsoon sa kasakit diha man nimo matagamtam ang tinuod, no, tinuod nga kana ba ganing gugmas Ginoo sa panahon nga nakas kasakit. Munay panahon nga matagamtam nimo kung unsa gid ka maayo ang Dios, no? Na unsa man pod ang gisulti sa balaang kasulatan, no, sa mga bersikulo. Praise God. Sumala sa Biblia igsoon imong sudlon, no, ang langit, no, pinaagi sa mga kasakit. So ang tao di ay igsoon ko, hallelujah, dili gyud sa exempted or wala sa exemption sa gitawag og kasakit. Tungod kay pinaagi sa kasakit igsoon, hallelujah, mao agyan sa mga katawan sa Dios. Moagi gid ang tao sa mga kasakit. Sa may sulti diha sa alayin kog basa, no, sa Acts, alayin kog abli sa arag hilab ditong ako na katong gipangbutang nato guide. So alayin kog basa abli diha, no, sa Buhat kapitulo 14 bersikulo 22, no, kung unsa man ang mabasa sa Buhat 20 bersikulo Buhat 14 bersikulo 22, no, kung unsa man ang buhaton sa tao sa diha igsoon or kung gusto siyang makaadtong langit, no. So sumala igsoon sa Buhat 14 ato kining basahon diha sa bersikulo 22, nagyon ang pulong sa Ginoo. 14:22. Okay. Buhat 14 bersikulo 22, kung basahon igsoon. Okay, sa 22 nagyon ang pulong sa Dios nga na nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an o na nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo og na nag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang kasakit. So unsa day kuno ang mabasa sa Biblia nga gikinahanglan daw, no, sumala day igsoon nga ang pagpadayon, praise God, kanila sa pagpadayon sa pagtuo o na nag-ingon kanila, praise God, o na nag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sa gingharian sa Dios pinasikad or pinaagi sa daghang mga kasakit. So sa pagsulod ay sa gingharian sa Dios, kinahanglan ang tao nga musulod. Okay? Sumala sa 22, kinahanglan nga manulod kita, no, sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. But pasabot igsoon kikinahanglan, no, sa pag-alagad sa Ginoo, kitang tanan dili ta mahimo nga doon na tay exemptions, no, or nagitawag nato og kana baga di bang exempted kita sa mga kasakit. Pasabot ang mas damor gani siya mga kaigsuunan o mga higala nako, no, nga mas damor gani di ay nga ma-experience sa mga alagad sa Ginoo kining kasakit kay gusto man siya nga makaadtos gingharian sa Dios, no. So karon igsuon, praise God, naa na diha nakalangkob na kaning kasakit tanan igsuon nga mga pag-antos nimo, praise God, nakalangkob na diha, no, sa imuha nga
pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, sa iyang pagsunod mubuhat ka, no, sa kabubuton sa Dios. Karon igsoon, unsa man sab ang gisulti sa balang kasulatan sa sunod nga sitas, no, sa balaang kasulatan, no, kay sa ako nang giingon, no, nga sa Biblia ang tao gikinahanglan man gid siya nga mosulod, no, sa gingharian sa Dios, praise God, uban ang mga kasakit. Unya, aside sa mga kasakit mga igsoon, praise God, diha ka mailhan nga ikaw tinuod og alagad sa Dios, no? So kanang pag include igsoon sa mga kasakit, naghisgot na kana, nag point out kana usa diha ang gikan-aga ning gi-refer igsoon kanang sa imong pagtuo, no? Kay sa panahon nga may tuo ka, mabuhat ka, mo sakripisyo ka, kana yung pagsakripisyo buhat na, no, naana igsoon ang kanang mga problema igsoon kasakit sa imong pag-atubang sa kasakit, nagsugod na diha ang buhat. Praise God. Pagbuhat nimo mga igsoon, makita nimo nga ang tinuod nga kana ganing nagtuo nagbuhat siya. Kay ngano man sa iya igsuon nga pagtuo moasdang kung dunay mga challenges sa kinabuhi, praise God, iyang ginaatubang. Kung dunay mga problema sa kinabuhi, di siya mo surrender, mo padayon siya, mo sakripisyo siya, mo alagad sa Ginoo siya. Praise God. Sa panahon hallelujah nga inigsimba, mo simba sa Ginoo, pasabot na agid ang buhat, no? Gikinahanglan gid siya ang buhat igsuon sa Kristohanon aron siya makabaton sa kaluwasan. Now karon, kung ang tao kay naara ba pud po giingon nato igsoon na poy ato ang di man gyud no ma-deny, no, nga sa naamang gyud poy mga grupo, no, sa mga magtotoo nga nagtuo nga ang Dios, praise God, satisfied na sa pagtuo lang. Pasabot kanang imuhang pagtuo sa Ginoo, hugot kay kag pagtuo, praise God, enough na, no, sumala sa pagtuo sa uban nga sakto na, dili na siya kulang aron ikaw makapanunod sa gingharian sa langit. Unang-una mga igsoon, ako moingon nga ang tao kung doon na siya pagtuo, di siya sayop. Ngani ang pagtuo usa ka na ka maayo, no, o obligasyon sa tao o gikinahanglan sa tao igsoon, kay nga naman unsa may sulti sa balaang kasulatan, no, pinaagis imong pagtuo, sumala pa diha igsuon sa mga libro sa nahisulat sa Biblia, kaya nimo nga balhinon, no, bisan pinaagis imong pagtuo, no, sama sa kagamay, no, sa liso sa mustasa nga gipasabot sa igsoon, so gamay gisa kayo, no, liso sa mustasa, bisan unsa kagamay sa imong pagtuo, pwede nimo igsoon nga balhinon ang bukid, no? Kana igsoon kung lantaw na to ang mensahe din na mga igsoon, praise God, dako kaayo o kahimuan ang imong pagtuo. Nga naman sa imong pagtuo di ay kayang buhaton ang mga butang, ang mga imposible kayang himuon igsoon pinaagis imong pagtuo, no? So ang mga butang nga imposible kaya nga buhaton, kayang mahimo pinaagi bisan gamay pagtuo, but pasabot niya bisan og naghisgot ka pagtuo, dun na gid say kanang importansya kining gitawag og pagtuo ngadto sa Dios, no? So di pod nato, no, di gid po sa mingon nga maingon mga kahigalaan nga ang kining pagtuo wa bay bili. Miyon ko nga no sa pasabot nga sayop nga igno nato nga way bili or walay value kining pagtuo, kundili ang pagtuo usa kini ka importante sa mga tao, no, nga mga magtutuo bisan pa magaling sa pagtuo o wala nang alagad sa Ginoo, gikinahanglan gid kang motuo, praise God, aron mahimo igsuon ang mga butang nga dili nimo kayang buhaton or mga imposibleng butang. Now, so wa nato na igsuon gi kana ganing gitawag og kining gi set aside ang pagtuo.
no? Gani mas gilig-on pa nato nga kikinahanglan ang tao nga motuo diha igsuon sa pulong sa Ginoo, and aside niya na dili lang sa kutob nga motuo siya, kundili sa iyang pagtuo gikinahanglan sa buhat, no? Unya nara pa po giingon, no, sa uban nga kining di na kuno kinahanglan na Ginoo kuno pagtuo, kaya ang pagtuo, praise God, wa na ni kapuslanan, no? Tungod kay sa ato nga panahon gitawag ni sa igsoon og dispensation of grace, no, sa atong panahon. So wa man tay igsoon magsupak sa gitawag og dispensation or hugna sa kapanahonan, panahon sa grasya, wa man tay supak dinha, no? Pero ang panahon sa grasya sa igsoon, wa bagid sa maghisgot nga pagtuo na lang kakutob, no? Kundi ang gihisgutan sa grasya, importante kining pagtuo, importante gid ang pagtuo. Praise God. Nga naman, unsa may sulti sa balang kasulatan? May tungod sa pagtuo. Praise God. Unsa may sulti? Kung atong basahon igsoon ang balaang kasulatan, no? May tungod sa pagtuo. Na wa ta igsoon magsupak, wala ta mag kanabaganin, wala to gisit aside kining pagtuo. Praise God. Kundi mas atong gipalig-on ang pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Praise God. Karon mga igsoon, atong isgutan kung unsa man ka importante ang pagtuo. Praise God. Unya gikinahanglan ba nga gikinahanglan ba na baginistaw? So mayon kung gikinahanglan nistaw ang pagtuo, no? Sumala diha igsoon sa Hebrehanon, no, 11 bersikulo 1, nag-ingon ang pulong sa Dios nga ang pagtuo mao ang pagsalig, no, sa mga butang nga dili makita. So ang pagtuo ko na igsoon muna giingon ba sa laing panid sa balang kasulatan nga ang kaya nimo nga balhinon ang usa ka bukid bisan pa man igsoon sa gamay, no, sa gamay sa pagtuo, sa gamay sa pagtuo, no, bisan pa man sa usa ka gamay sa pagtuo kaya nimo balhinon ang usa ka bukid, no? Gi-emphasize siya sa gitawag sama sa kagamay sa liso sa mustasa. Bot pasabot bisan pa na o gamay ng imong pagtuo diha. Ayon ko gambida dito sa. So bisan pa man no, sa kagamay diha sa imong pagtuo, hallelujah, kining kaya daw, no, sumala sa balang kasulatan nga kaya, praise God, nga balhino, no, kaya nga kanabaganing ibalhin ang gitawag og bukid sa pikas bukid, no, kaya pinaagis pagtuo. Therefore mas gilig-on nato igsuon nga gikinahanglan tang motuo nga tos Dios. Wa nato na igsuon giwagtang, wa nato nagisit aside ang pagtuo, kundi mas gilig-on. Unya sa sunod nga bersikulo mas basabtan nato nganon man igsuon nga kailangan man nga lig-onon ang atong pagtuo nga tos Dios. Praise God. Unsa man igsuon, balikon ko, unsa man ang mabasa sa Hebrehanon 11 bersikulo 1. Naghisgot na igsuon nga ang pagtuo mao ang pagsalig. Unsa ko, no? Ang pagtuo mao ang pagsalig. Pagsalig sa mga butang nga dili makita. So naghisunahuna kay igsuon og mga butang ba nga magunahuna kay igsuon og mga butang ba gani, no, nga kana ba ganing imposible. Okay? Mga butang nga imposible. Pero nagunahuna ka nga mahimong posible from negative into positive, no? May kaigsoon nga di makita pero di expectar mo sa nga mahitabo siya. So unsa di ko nang pagtuo? Sumala igsoon sa mga bersikulo sa Hebrehanon 11 bersikulo 1, nagiyon diha nga ang pagtuo, unsa di ko, no, ang pagtuo mao ang pagsalig sa mga butang nga dili makita. So kung nintuo ka sa di makita, praise God, sa mga butang nga di makita igsuon, kana usa kana ka importante nga gikinahanglan jud nimo kining pagtuo. Kay kung mga maghisgot ta og mga imposible mga butang, kung wa kay pagtuo, lisod gina igsuon, no, lisod gid siya nga buhaton sa tao. Munang gilig-on sa igsuon sa maong sulat dia sa Hebreo 11 bersikulo 1 nga ang pagtuo kuno igsuon mao ang pagsalig sa mga butang nga dili makita. So katong di makita,
praise God, mahimong positive from negative igsoon into positive. Kaya gituuhan man nimo nga mahimo, mahitabo, bisan imposible, pero nahimo na lang mga igsoon nga grasya, nahimo nga posible tungod sa imong pagtuo. So iyon ana igsoon kadako o kaimportante kining atong pagtuo sa Ginoo. Praise God. Now, ang pagtuo igsoon, praise God, sa uban nga sita sa Biblia atong pagahisgutan kini usab, no, sa uban nga sita sa Biblia. Kay doon na may mga pagtuo, praise God, nga atong kailang atong masayran kini kung unsa man, praise God, ang kaimportante, no, kining pagtuo, no? Kung unsa gayud kaimportante kining pagtuo. Praise God. Hallelujah. Sa Juan igsoon kapitulo 3 bersikulo 12 nahisgot diha igsoon nga naghisgot og pagtuo, no? Ug ang pagtuo sumala pa sa Juan 3 bersikulo 12, praise God, kani nakasentro sa langit ng mga butang. Ang pagtuo igsoon, ang langit ng mga butang, makita ba nimo siya? So dili. Ang mga langit ng mga butang, praise God, 100% igsoon imo kining gituhan, di nimo sa makita pero ma-feel nimo igsoon, hallelujah, nga naagyod, no, ang mga langit ng butang unya ang gisaad sa Ginoo, naagid siya, mahitabo siya, ma-feel lang nimo o kana igsoon, mahimo igsoon nga mahitabo kana pinaagi gayud sa atong pagtuo, no? Kay sumala pa igsoon sa John 3 chapter 3 verse 12 nga ang pagtuig igsoon nakasentro kini sa langit ng mga butang, no? Sa mga butang igsoon nga imposible para nimo pero nahimo siya nga imposible nga tos Dios. Sa mga butang igsoon nga gisaad sa Ginoo, like for example ang saad sa Ginoo, praise God, nga sa adlaw sa katapusan, once nga ikaw mopadayon ka sa pagpangalagad, mulahotay ka sa pagsimba, praise God, muhimo ka sa kabuton sa Ginoo, tagaan ka sa Ginoo og assurance nga maong kaluwasan. So diha usa na sa igsoon, diha na naglakip ang imong pagtuo. Kay kung wa kay pagtuo, di gina magsilbi, no? Unya kini pagtuo sumala pa nakasentro diha, no, sa langit ng mga butang. But pasabot di nimo sa makita pero kinahanglang lauman, kay hinanglan igsoon nga tuuhan, no? Kay 100% igsoon, hallelujah, mutuo man ka, no, og dili, bisan gani ang mga science igsoon nagpamatuod, no? Ang science gani is nag-study siya, mahitungod lang igsoon sa mga kaalam, hallelujah, nga naghisgot sa kaalam kung asa lang kutob ang kaalam or scope sa kaalam sa tao. Pero mismo ang kaalam nga nag-scope or scope sa kaalam sa tao nagpamatuod pa nga aduna gid Dios ug kining mga butanga gibuhat sa Dios, no? So diha igsoon sa pagtuo, bisan pa nilang butang gipahimatud-an sa mga pagtuon igsoon sa kalibutan ng pagtuon gipahimatud-an. Unya mas damot pa gyud, hallelujah, nga ang pagtuo sumala sa Biblia mas damot pang gilig-on kini kay ato man igsoon, hallelujah, nga nabasa na pamatud-an sa Biblia nga ang sentro sa atong pagtuo mao ang langit no mga butang. Okay? Susunod igsoon, praise God, hallelujah, ang pagtuo, okay, ang pagtuo igsoon, pangutana, asa man nagagikan ang pagtuo? So unang-una igsoon, asa man nagagikan ang pagtuo? So karon ang pagtuo nagagikan sa nagwali, no? Una-una din, no, ang pagtuo nagigikan igsoon sa nadungog. So kung doon na kay nadunggan, kung sa kalibutan pa na diha nadunggan nimo siya, no, nadunggan nimo siya sa imong pagkadungog, possible kay igsoon nga motuo o di. Pero ang atong focus is ang pagtuo nagigikan sa nadungog. O gikan sa nadungog, hallelujah, na ada igsoon, hallelujah, ang gitawag nato, praise God, pinaagi sa magwawali. So doon ay nagwali sa imong pagtuo. Unang-una igsoon, di ka makahimo sa pagtuo kung way nagwali,
madungog o sa imong nadungog dunay nagwali. Okay? So pinaagi igsoon hallelujah, mabatian nimo imo igsoon nga madunggan ang pulong sa Ginoo tungod kay dunay nagwali. Okay? So mo na igsoon ang proseso no sa pagtuo. Nga ang pagtuo doon nagyoy magwali unya ang wali usab igsoon nakasubay, praise God, kanang nakabasi hallelujah sa balaang kasulatan. Okay? So karon naaman ko yung mga tinuuhan igsoon, naaman ko yung mga grupo no nga di nato ug sa ma-deny nga doon naman ko yung grupo nga magtuo no nga ang usahay kini bagi akong ginigsoon nga dunay mga mga grupo o klase sa mga tinuhan nga mo ingon nga once ang tao mo tuo lang enough na siya aron maluwas no. So ako may ginigsoon sa Biblia kung ang pagtuo lang may basihan sa kaluwasan sa Ginoo dili na lang unta sa Dios, praise God. Hibubutangan dito igsoon og hukman ang tao. Kung imong mabasa igsoon ang Pinadayag 20 bersikulo 12, dili lang unta dito hukman pinagis binuhatan, kung dili pinagi lang tas pagtuo, no? Pero kay ang pinakabugat dito nga rason igsoon, buhat ra bagyod, no? Ngano man igsoon ang pagtuo manggod, ma-test manggod ang imong pagtuo, tinud-anay nga pagtuo kung makita igsoon sa imong buhat. Mabal-an igsoon nga tinuod ka, doon mo klase sa gitaw og pagtuo. Dunay pagtuig suon nga kada bang gitawag og piki. Sorry ha, sa to say nga yung ta piki, pero tinuod sa igsoon nga dunay gitawag og kanang gitawag og fake nga pagtuo o dunay gitawag igsoon og ganing genuine or tinuod, no? Tinuod nga pagtuo. So kung maghisgot kag piki nga pagtuo, kanang mingtuo ka pero wa ka ni buhat, mamo na sa gitawag og piki nga pagtuo. Sa ako nang giingon kaning pagtuig suon nga piki min kay suon nga samtang sa kalibutan nga pamaagi kung nagtuo ka nga kung doon na kay goal nga gusto ka nga makahimo ka o makabaton ka sa mga butang, gikinahanglan nimong mga igsuon nga mubuhat ka. For example, gusto ka nga makahuman kag eskwela. So sa imo nga pagkainteresado nga mahuman kag eskwela, gikinahanglan gyud dito ang kanang gitawag og buhat, sakripisyo diha sa pag eskwela igsuon, no? Or kung nagtuo pa ka, unang-una igsuon mo eskwela gyud ka. Kay karon ang pagtuo nga ingon ka nga mahimo ko nga makabaton igsuon og mga sa mga posisyon sa kalibutan or naa kay gusto igsuon nga mahimo ka nga professional someday, unya wala kay gihimo, nasayad man kita nga kanang igsuon di gid sa makapahimo igsuon sa ato ang mga tinguha, no? Pasabot igsuon ang sara akong gipunto din ha nga ang pagtuo nato may tungod sa may matawag sa og kanang gitinuod nga pagtuo sa diha nga nangandoy ka unya ni himo pug ka ni comply ka. So ang buhaton nimo, praise God, ang tinuod nga pagtuo mo ni sa diha nga motuo ka nga gusto ka nga Lord motuo ko nga mahimo kong professional someday. Nagtuo ko nga mahimo ko nga makabutang ani someday. Nagtuo ko Ginoo nga ugma puhon doon ako'y panalangin gikan nimo. So mag-focus sa igsoon sa gitawag og magiging mahimo kang professional, mahimo kang nay posisyon sa kalibutan. So ang buhaton nimo mo eskwela ka, pa-enroll ka. Praise God, pag pa-enroll nimo igsuon diha na gasugod na buhat na siya. Okay? Buhat na siya pag nagpa-enroll man ka. So mo na sa imo nang gisugdan igsoon ang lakang sa buhat, no? Lakang sa tinuod nga pagtuo ni buhat ka ni pa-enroll ka. Ug unya sa imong pagpa-enroll ni eskwela ka, sa imong pag-eskwela gikuha nimo igsoon ang mga level, no, sa kana ganing pag-eskwela.
Di ka igsuon sa kinder, praise God, hangtod hallelujah nga mo college ka. Pag college nimo nagkuan na kag-post ka na kaning imong kurso. So dinha na kay gustong ma-achieve ang imong gustong ma-achieve ano toy imong pangandoy. O katong imong pangandoy gihimo to nimo igsuon pinaagis buhat. Kay ang imong pangandoy igsuon mao man na ang imong gituuhan. O kana kay mo maimong gituhan gibuhat nimo, no? Unya sa diay igsuon nga imong gibuhat, praise God, ang imong gituhan hangtod nga nahuman ka sa kolehiyo, ni graduate ka, ni pasar ka, unsay kailangan mo pasar siya o di, unsa requirements para ma-achieve nimo ang maong pangandoy, no? Nagdepende sa requirements, nagdepende igsuon sa gikinahanglan aron ma-achieve nimo ang imong pangandoy. So karon sa diay ang na-achieve nimo, mao na makita nato igsuon nga ming gana gyud, praise God, ang tinuod nga pagtuo nga naman ang pagtinuod nga pagtuo nahimo gid igsoon pinaagi sa imong sakripisyo, pinaagi sa imong buhat. Karon sa eskwelahan dahan kay mga projects, bugat man kay sa inyong side pero gihimo nimo, response ka na tungod kay gusto gituuhan nimo nga kanang imong pagandoy maabot nimo pohon bisan pa gigsuon og kahilak-hilak na ka, bisan pa igsuon og nagkaingon na kas imong kinabuhi pero nibuhat gihapon ka tungod kay nagtuo ka nga kung imong buhaton ipadayon nimo ang imong ginabuhat, ang imong sakripisyo, nagbuhat ka, nagsakripisyo ka, tanan igsoon gihimo nimo tungod nagtuo ka nga oh maapon mahimo ka nga mahimo ka igsuon nga makaadunay posisyon, makaadunay titulo, no? So ina na igsuon ang pagtuo. Karon ang uban igsuon maingon magud sila nga ang pagtuo kuno enough na tungod kay naa atas grasya. Unya di kinahanglan nato ang insakto nga pagbahin-bahin sa kamatuoran. No, sa tinuod lang igsuon insakto ba gud na ang Biblia nga gitawag da igsuon og rightly dividing the word of truth. Insakto nga pagbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Pasabot mga igsuon maghisgot ta og insaktong pagbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Kamao ta igsuon nga mo identify kung unsa man ang kanagani mga doktrina nga applicable nini panahon na ug unsa man ang mga kanabaganing kabalaoran sa Dios nga i-apply nato ini panahon na ug dili na sa pwede sab nga ug dili na sa applicable karon. Tagaan ta mog sample. Unsa man ang kanang gitawag nato og halimbawa sa gitawag igsuon og kana ganing rightly dividing the word of truth. Kanang sa una igsuon gisugo si Noe, no? Gisugo si Noe sa Dios nga Noe paghimog arka kay iyang lunupo na kuang kalibutan. So kato igsuon sa unang panahon hitabo na to siya. Naas Biblia, nakasulat sa Biblia. Ug unya kay nakasulat man sa Biblia, mao toy response ni Noe sa sugo sa Dios nga gipahimo sa arka kay iyang lunupan tungod sa pagka makasasala sa tao, lunupan iyang kalibutan. Karon mga igsuon, ang pangutana diha kay rightly dividing the word of truth man ta, insakto nga pagbahin-bahin, praise God, sa pulong sa kamatuoran. Unya nakasulat sa Biblia, sakto pud kay nakasulat sa Biblia. Ug di nato pwedeng supakon. Mo na dunay gisulti sa balang kasulatan nga rightly dividing the word of truth or insakto nga pagbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran tungod kay daghan igsuon nga mga senaryo, daghan nga mga panghitabo sa Biblia nga di na pwede nga i-apply sa lain-lain nga klase sa henerasyon. No? By dispensational or hugna sa kapanahonan. So kato sa una, ang panahon dispensation mo to igsoon sa panahon ni Noe, hugna sa panahon ni Noe igsoon. Sa pauna ang tao igsoon hukman pinagislunop. Karon kay sa panahon nato, di naman ta pwede igsoon nga maghimog arka kay di naman lunop mo iphamtang sa Ginoo. Kalayo naman. No? Muna sakto igsoon nga sakto po nasulat sa Biblia, pero di na pwede igsoon nga i-apply sa atong panahon tungod kay naa naman ta igsoon haleluya sa lain nga pamaagi sa hukom sa Dios. Ang hukom sa Ginoo mao maning katapusan. Sunugo naman ang kalibutan. Sa una igsuon kung
ibutang nato nga kung sunog pa ang basihan sa Ginoo sa una, kung karon igsoon kung luno pa ang basihan sa Ginoo sa hukom sa Dios, nagyapoy mabuhi kay musakay mag-arka, no? Nay mabuhi kay musakay mag-arka. So mo na pinakasolusyon igsoon nga makalikay makasakay mag-arka. So di na sa igsoon mo na sakto na pag-ingon nga rightly dividing the word of truth, ang insakto nga pagbanbahin sa pulong sa kamatuoran, insakto, no? Mo na igsoon nga ingon sila nga panahon na tas grasya, wala na ta panahon igsoon sa panahon nilang Noe, nilang Moises, praise God, tanan igsoon nga dispensation wala na ta sa panahon sa grasya. So ang gikinahanglan lang diha pagtuo na lang. So karon igsoon sultihan ko ikaw, kung maka-focus lamang ta ato lang wadon ang uban nga bulaton unya pagtuo na lang ta kutob. Tan-aw na to ang senaryo, no? May man tong kanoe kay sa panahon sa hukom sa Ginoo sunog man, I mean lunop man, pero sa panahon nato sunuganay naman napabay mabilin. Sumalap sa Biblia igsoon, way gamot ni sanga magpabilin igsoon, but pasabot hanaw gitanan kay sunog man. So di na mahimo igsoon nga magamit atong arka, no? Sa atong panahon karon, praise God, sunog na unya sa sunuganay man igsoon wa na mabilin. So unya sa katapusan sa hukom sa Ginoo, ang hukom sa Ginoo kay unsa man sumala igsoon sa imong mga binuhatan. Now katapusang hukom nigbalik sa Ginoo, siya igsoon sumala pa niya, siya mawanhi mo balik siya magabalos sa atong gipamuhat, no? So kay magbalos mi sa igsoon sa atong gipamuhat, mo na gitawag diha og katapusan nga pagbalik sa Ginoo, o kana igsoon ba ang hukom o ang iyang paghukom sumala sa atong binuhatan. Karon kung maghisgot ang binuhatan, no? Kung katapusan ang hukom mga igsoon, kung maghisgot ang binuhatan unya, pagtuo na lamang takutob kay dispensation na lagi of grasya na ta, hugna na sa panahon sa grasya. Makaingon ko igsoon nga kanang naagi kanang mahimo nga maproblema ta, no, sa atlaw sa hukom tungod kay dili man enough. Insakto ang pagtuo, pero dili enough ang pagtuo igsoon aron maluwas ang tao. Tungod kay ang pagtuo sumala igsoon sa baruganan sa uban, no? Nakabase diha sa kining sa episode 8 nga sa episode 8 sumala pa, no, sa stand sa uban nga grupo ngamiyon sila nga nangaluwas kita pinaagi sa pagtuo og dili sa kaugalingong kahimuan. Praise God. So nangaluwas daw kita pinaagi sa pagtuo. Yes, naluwas igsoon pinaagis pagtuo, no? Og dili sa kaugalingong kahimuan. Ang word igsoon nga pagtuo nag-refer kini sa pagtuo nga nagkasentro ngadto sa Dios. Pagtuo nimo ngadto sa Dios. Unya ang gisgutan pasod sa unahan og dili sa kaugalingon nato nga kahimuan. Unsa man ang kaugalingong kahimuan? Atong gusto. Sumara po ni stand sa uban nga naghisgot nga ni kahimuan mga buhat na nato. Take note igsoon nga ang gisgutan din pod sa episode 8 nga kaugalingong kahimuan katong dili ba buhat igsoon, katong mga buhat ba gani nga dili siya maoy gustong ipabuhat sa Dios. Muna gitawag natog own, our own, dili own igsoon nga ngadtos Ginoo tungod kay ang gisgutan nila atong kaugalingon, our kanang gitawag igsoon og own will, dili will sa Dios. Okay? Muna ang gisgutan na igsoon kana ganing na magud say gitawag og doon say comparison kumbaga, no? Ang imong pagtuo ngadto sa Dios o kanang imong kaugalingon nga kahimuan.